Alang sa mga Katoliko sa tibuok kalibutan, ang Ash Wednesday usa ka sagrado nga adlaw nga nagmarka sa pagsugod sa Kwaresma. Usa ka panahon sa paghinulsol, pagampo, pagpuasa ug pagbago sa kinabuhi. Kini nga adlaw mipahinumdom sa atong pagkatawo o pagbalik sa abo, lakip na ang pagbalik sa Dios. Mibisita ang MyTV Cebu News Team sa Cebu Metropolitan Cathedral alang sa pagbalaan sa Ash Wednesday o Miyerkules sa Badlis. Atong naabtan ang 10 a.m. Mass ni Reverend Father Angelito Giraldez. Mas minus man ang mga nanambong itandi sa mga misa sayo sa buntag ug dayon sa hapon. Makita gihapon ang way paglubad nga pagtuo sa mga nanimbahay, ilabi na diha sa ilang pagampo, pagpaminaw sa wali ug pagbadlis sa ilang agtang. Ang badlis sa agtang sa mga matutuo sama niini karong Miyerkules sa Badlis, simbolo sa pagbasol ug pagbago sa mga Katoliko, ilabi na sa espiritual nga aspeto sa pagsugod o pagsugat sa panahon sa Kwaresma. Si Father Giraldez may pasabot sa kamahinungdanon sa Ash Wednesday og simbolo sa pagbutang og badlis sa agtang sa mga nanimbahay. Kining gibutang sa agtang ang abog nagpahinumdum kini kanato nga kining sala atong kanunay nga hinumduman ihalad sa Dios ug mahinulsol kita nining panahon sa Kwaresma. Samtang nahimo ng panaad sa pamilya ni Helen Pulgo ang matag tuig nga pagtambong sa Ash Wednesday Mass, usa ka tradisyon nga iyang gipadayon. Mao ni timailhan nato nga isip Katoliko ta mo duol gyud ta sa iyaha maskin pag unsa ta kakuan so every Ash Wednesday dili jud mi mag-absent og nani kay mao ni siya timailhan nga ang sacrifice ni God para ta maluwas iyahan ang gibuhat. Samtang si Sister Jody Pad gipahimugatan ang kabililhon sa pagtabang sa uban ng kinahanglan og tabang ug kaluoy. Panahon karon sa Lent, ang atong sakripisyo atong ihalad alang sa Ginoo. Motabang kita sa mga pobre, makita nato ang mga tao nga nagkinahanglan sa atong panabang, atong tabangan, ug kita mismo magsakripisyo. Attend gyud sa mga event sa Lent. Samtang sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of Child Jesus sa Barangay Lahog, napuno og manimbahay atol sa 12 noon Mass, higayon nga makagawas gikan sa trabaho ug sa klase ang mga sugbuanon. Human sa misa, nagpanon sa pagbalik sa ilang mga tagsa-tagsa ka responsibilidad ang mga manimbahay dala ang pagpahinumdom kanila sa pagbuhat og mga butang alang kang Hesus ug dili lamang sa ilang mga kagalingon. Kini si Jeff Marco Zamora Bipsocom intern alang sa MyTV Cebu.